Tuk sa kabungway pagtuo, kay ikaw ang akong kuta, nga ganda ko manaldipot, gadubagi doon, gagisalit way bo akong ipadalang imong kahayag, ug ang imong damba tuuran, sila magtultul kandako, nganha sa imong puyanan. Budol ako sa altar sa Dios, kalipay sa akong kabataan, sa tuldas ug awit ang akong Dios pagahimayaon, pasalamatan ko. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo manaa kaninyo. Amen. Karong adlaw mo ang pagsugod nato sa Kwaresma or Lent. Miyerkules, Sabadles or Ash Wednesday. Magampo kita. Ginoo, itugot ka namo nga ang mga panabang alang sa pagpakigbisog nga Kristohanon magsugod pinaagi sa santos nga pagpuasa, aron kami nga makig-asdang batok sa mga kaaway nga espirituhanon, malig-on pinaagi sa pagpugong sa among kaugalingon. Kini among gipangayo pinaagi sa among Jesucristo imong anak, nga buhi ug hariban kanimo sa Espiritu Santo hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Joel. Nagingon ang Ginoo, apan bisan karon paghinulsol kamo sa kinasingkasing ug balik kanako nga magpuasa, maghilak ug magbangutan. Gisia ang inyong kasingkasing, inay ang inyong biste. Balik sa Ginoo nga inyong Dios, kay maluluyon siya kaayo, mapailubon ug matinumanon sa saad. Andam siya sa pagpasaylo ug dili sa pagsilot. Basin pagmaluoy siya kanato ug panalanginan niya ang atong mga uma, aron may trigo ug bino kita nga ikahalat kaniya. Patinguga ang trompeta sa bukid sa Sion, sugo ang katawhan sa pagpuasa. Tiguma sila aron pagsimba. Tiguma sila ug andama sa usa ka balaang panagtigom. Iapil ang mga tigulang, ang mga kabataan, lakip ang mga masuso. Bisan ang bag-o pang gikasal, kinahanglan mo apil sa maong tigom. Apan ang mga pari nga nag-alagad sa Ginoo, sa tunga-tunga sa pultahan ug sa halaran sa templo, kinahanglang maghilak ug magampo. Ginoo, kaloy iintawon ang katawhan mo. Ayaw itugot nga kami tamayon ug biay-biayon sa ubang mga nasod ug ingnon. Hain naman ang inyong Dios. Unya ipakita sa Ginoo nga nahingawa siya sa iyang yuta ug naluoy sa iyang katawhan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
Maluoy ka, Ginoo, kay nakasala kami. Kaloy ako, O Dios, diha sa imong kaayo. Sa kadako sa imong kaluoy, papasa ang akong kalapasan. Hugasi akog maayo sa akong kasaypanan. Ug linisi ako sa akong kasalanan. Kay gila ko ang akong kalapasan, ug ang akong sala kanunay ania sa akong atubangan. Kanimo lamang nakasala ako, ug nakabuhat og dautan sa imong atubangan. Usa ka malinis nga kasing-kasing, gamaa dinhi kanako, O Dios. Ug usa ka makanunayong espiritu, bag-uha sulod kanako. Ayaw ako isalikway sa imong atubangan. Ug ayaw ko haagikan kanako ang imong balaang espiritu. Ibalik kanako ang kasadya sa imong kaluwasan. Padayon na dinhi kanako ang mauyonong espiritu. O Ginoo, ablihi ang akong mangangabil, ug ang akong baba magsangyaw sa imong pagdaing. Maluoy ka, Ginoo, kay nakasala kami. Pagbasa gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korento. Ania kami gipadala ni Kristo ug samara nga ang Dios gayud ang nangaliupo kaninyo pinaagi kanamo. Sa ngalan ni Kristo hangyoon kamo namo nga makig-uli kamo sa Dios. Walay sala si Kristo. Apan gipaambit siya sa Dios sa atong sala, aron kita sa atong pagkahiusa kaniya makaambit sa pagkamatarong sa Dios. Busa ingon nga mga katabang sa Dios, naghangyo kami kaninyo nga dili ninyo usikan ang grasya sa Dios nga inyong nadawat. Kay nagingon ang Dios, gidungog ko kamo sa takna nga akong gikahimutan.
Gitabangan ko kamo sa adlaw sa kaluwasan. Mao na kini ang takna sa pagdawat sa kaluoy sa Dios. Karon mao ang adlaw sa kaluwasan. Ang pulong sa Ginoo. Diyos ng katutublo, Adia kabigahon, Dinuksan ang kasing-kasing sa iyong ulo. Ang Ginoo manaag kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, ayaw gyud ninyo buhata ang inyong mga tulumanon sa relihiyon aron lamang makita sa mga tao. Kung ingnon ninyo ini pagbuhat, dili kamo makadawat og ganti gikan sa inyong amahan nga tua sa langit. Busa kon mohatag kamo sa taong kabos, ayaw kini ipasigarbo, ingon sa gibuhat sa mga hambugiro, sulod sa mga sinaguga ug sa kadalanan. Nagbuhat sila niini aron daygon sa mga tao. Apan sultihan ko kamo, ngang naghimo sa ingon, gigantihan na. Kung ugaling mutabang ka so sa kataong kabos, himuag kini sa paagi nga bisan ang imong labing suod nga higala, dili masayod niini. Himuag kini sa tago ug ang imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago muganti kanimo. Ug kun magampo ka, ayaw panig-ingon sa mga tigpakaron ingnon. Gusto silang magtindog nga magampo sulod sa mga sinaguga ug diha sa mga iskina sa kadalanan aron makita sila sa mga tao. Sultihan ko kamo nga gigantihan na sila. Apan kun magampo ka, sulod ngadto sa imong lawak, unya takpi ang pultahan ug pagampo sa imong amahan nga dili makita. Ug gantihan ka sa imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago. Ug sa inyong pagpuasa, ayaw ipakita nga nagsubo kamo sama sa gibuhat sa mga tigpakaron ingnon. Nagsuroy-suroy sila nga gutom ug panagway aron makita gayod nga nagpuasa sila. Sultihan ko kamo nga gigantihan na sila. Kung magpuasa ka, panghilamos ug panudlay aron walay mahibalo nga nagpuasa ka. Gawas sa imong amahan nga dili makita. Ug gantihan ka sa imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dugong ka, Kristo. Palihog maning. Karong adlaw mo ang Ash Wednesday or Miyerkules Sabadlis. The start of Lenten season or 40 ka adlaw nga kaning gitawag Kwaresma. Atong nakita ganihan nga wala tay alleluia, no? It's the season diin ato unta nga makita, no, ang atong kaugalingon nga nakinahanglan tas Ginoo. And the message of the prophet Joel diha sa first reading nagpahinumdum ka nato nga kinahanglan kita pabug-atan nato kining tulo. Number 1, prayer, pag-ampo. Number 2, repentance, paghinulsol. And number 3, almsgiving. Karon kay fasting man ron, karong adlaw, Ash Wednesday o Good Friday, duha ka adlaw. No?
Din gitagaan na kita og 1 full meal and 2 smaller meals without snacks. Kini para ato bang mapaambit usab ang naa nato. Mo nagtawag almsgiving, no? Paghatag, pagpaambit. 2 smaller meals. Repentance, paghinulsol. Mo na nga kanang mangumpisal, no? Kita. Kay para makadawat kita sa grasyas Ginoo, ang pagbalik sa Ginoo mo kining kanang pagbalik sa Ginoo, balik ta, pero kinahanglan mangumpisal ta para makadawat ta grasya sa Ginoo. Og prayer, no? Pag-ampo ato pang punan, no, ang atong sa pag-ampo kay ko sa kong wali. Sa mauna magsunod ko ni Kristo kanang naay pagpugong sa kaugalingon sa ato pang pinulungan, pagpugong, pagkontrol, more sa pag-ampo, more sa pagpamalandong sa kaugalingon. Wala usay outing-outing, no, karon Lenten season, control lang usa, no. Humana inag-Easter na, no. Mag-outing, puno ron sa pamalandong sa kada usa. Unsa kay akong nabuhat sa kong kaugalingon, unsa angay baguhon ako sa kong kaugalingon para sa Ginoo. Unya kay badlisan man ta ning abo isulti sa pare or sa mga lay ministers, paghinulsol og tuo sa ebanghelyo. Kung napay usa, hinumdumi tao nga ikaw abog ug sa abog ikaw mubalik. Nagpahinom ka nato ning Kwaresma nga naay ko'y katapusan ang tanan. Naay katapusan ang atong kinabuhi. Mubalik gyud ta sa abog. Abog. Na nagpahinom ka na nga wala jud angay ipataas sa atong kaugalingon. Wala jud angay ipahambog bisan gani atong mga authorities, atong mga positions sa society, atong mga achievements. Andog ikaw sa pagpaubos ug malukmay sa pagbasol ug pagbayad sa kasalanan. Pamatia kining among mga pagampo, kaluy pagpanalangin sa imong grasya kining imong mga alagad nga badlisan nining abo aron kami nga magatuman sa mga buluhaton sa Kwaresma, makadangat sa pagsaulog sa misteryo sa Pasko sa pagabanhaw sa imong anak. Human mahinlo ang among mga kasing-kasing. Amen. Pinalangga kong lungsod, tubaga ako. Unsa bang dautan ang nahimo ko, ganha kang himo.
karon masulubon nga kalimo nagsudon dawala ka masayod sa gibuhat ko karon ang imo mang kasalanan maoy akong gipasan ug gibaon sa lubnganan aron ka maluwas pinalangga kong lungsod tubaga ako unsa bang dautan ang nahibo ko nga nagalibo nga di adang krus ilan sangbo ako kun musudod kaganako sa gilatan kong dalan ubot makigambit sa kong mga kalisod dawaton mo ang pagantos sa tanan mga adlaw siya ibong pasanon sa tanang higayon pinalangga kong lungsod tubaga ako unsa bang dautan ang nahibo ko nga nagalibo nga diyan ang krus ilan sangbo ako Ako ang banbalantay sa padunsamahan Bugitog yan Pagkagiunan Aron ka bumabuhi sa kanturan pinalangga kong lungsod tubaga ako unsa bang dautan ang nahibo ko nga nagalimo nga diyan ang krus ilan sangbo ako. Nagsugod na ang pagpenitensya sa Kwaresma, ang gipanalanginang abo mao ilhanan nga magdapit kanato sa pagtubag sa Dios nga nagtawag kanato sa pagbalik ngadto kaniya sa tibok natong kasing-kasing. Atubangan sa amahan, dalo nato atong mga tinguha alang sa kabaguhan ug moingon kita, Amahan, kabiga kami nganha kanimo. Amahan, kabiga kami nganha. Nga sa atong pagsulod,
niining panahon sa Kwarisma, kita isip simbahan, makighiusa kang Kristo, tiha sa iyang buhat sa pagsakripisyo. Magampo kita sa Ginoo. Ngan kanimo. Nga disiplinahon nato ang atong kaugalingon, pinaagi sa pagpuasa ug sa paglimod sa kaugalingon. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, kabiga kami nganha kanimo. Nga dili unta kita magpakabuta bungol sa mga panginhanglan, sa mga kabus, pinaagi sa atong praktikal nga paghatag og limos ug sa konkretong kamanggihatagon. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, kabiga kami nganha kanimo. Nga mangita kita sa sakramento sa paghiuli, ilabi na sulod ni ining panahon sa grasya o kabag-uhan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, kabiga kami nganha kanimo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong tupelo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, kabiga kami nganha kanimo. Nga magpakita kitag espesyal nga pag-amuma alang sa mga masakiton ug sila nga gibiyaan ug gipasagdan sa katilingban. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, kabiga kami nganha kanimo. Dios sa kaluoy tanawa ang mga pangabuyo sa mayrosulo nimong katawhan, ang abo nga among gidawat karong adlaw, tinuod nga magsimbolo sa among panaad sa pagtuman sa imong kabubuton, sa among paglimod sa kaugalingon, mapadayag namo ang among tinguha nga mamatay sa kaugalingon sa ingon mas hingpit kaming magkinabuhi diha sa imong Dios nung kinabuhi sulod kanamo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Sa Diyos ako karon nagpakatakos sa pakikatubang dalang akong kahuyang bunga sa yuta uhong ginama sa gamot sa tabo halag sa ulipon pinaagi niya ang Ginoo pagagay lawas ugalag kining mahal bunga hatag sa kadunay mahalon ug sa dayan sa grasya kanunay ko palambong. Mga igsuon pagampo kamo ron ako inyong sakripisyo dawaton ta sa Dios samahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa mga sakripisyo gikan sa mga kamo alang sa pagbayad pagmaya sa ingalan alang sa pagkaslangan sa buknang santos ng simbahan. Ginoo naghal kami ni sakripisyo aron pagsugod sa Kwaresma, naghangyo kami kanimo nga pinaagi sa mga buhat sa penitensya ug sa mga buhat sa kaluoy, matabangan unta kami pagsukol sa mga tental ug human mahinlui ang among mga sala. Maandam kami sa pagsaulog sa kamatayon ug pagabanhaw ni Kristo ang imong anak. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo.
Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan, Dios nga tunay makagahom sa tanan. Ang agmatarong gayon, magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit, pinagi na Jesucristo among Ginoo. Kay sa matag tuig nag-awhag ka kanamo, paghinlo sa among kasing-kasing, ug pagpangandam nga malipayon alang sa Paskos pagkabanhaw, aron sa pagampo namo nga labing mainiton ug sa pagbansay sa mga buhat sa kaluoy nga labing madasigon, ingon man sa pagsalmod sa mga misteryo nga nagpakatao kanamo pag-usab. Makadangat unta kami sa kapuno sa grasya nga ila sa mga anak sa Dios. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa Santos gid ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanan ka santos. Ipadalangin mong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo. Mipikas sumihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana. Kay kini mo akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon, dawata kinig Panginom ka mga tanan gikan niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa bago ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalag ng Arong paghandom sa kamatayon, pagkabanhaw na Jesucristo, nagahalag kami kanimo mahan, diningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tun kay mo kaming giisip ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo, magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumigin ang imong simbahan sa tibok kalibutan. Himo mahingpit kami diha sa gugma, uban nilayo mong Papa ni Alberto mong arsobispo sa tanang mga pari. Hinumdumisab maigsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dala silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong kaluy kaming tanan. Himo kami ngayan makaambit sa kinabuhing tunay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas katuigan uban kanila, amo ikaw nga daygon, amo ikaw nga himayaon. Pinagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatagan na kanimo makagahom nga mahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanang dugog himaya, hangtod sa kahangturan. Magiusa kita karon sa pag-ampo sa mga pulong gitulog kanato sa atong manunobos. Ang manamot
nga nakasama nga langit. Pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka na mo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang galan mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw. O pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa pasulay, hinunuwa-luwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala ug maylayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pabalik ni Kristo among manunubos. Kay mo man ang hinarian, ang dahumog ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Kristo, nagiun ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa mong mga sala, kung nila pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, natagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaha kaninyo. Pakita ta karon ang pag-inigsunay. Adai, peace be with thee. Rosarios, dahan-dahan kawatan sa mga sala, sa Kini mong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bula na gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ang lawas ni Kristo. Amen. Ang akong sala, ginuwag tanga, tungod sa kaluoy mong way sama. Naghasol ka na ko ang mga dautan, nga nabuhat ko sa imong atubangan. Diha sa sala ako gipanamkon, ug gipagataw sa sala ulipon. Ang imong hukom makiangayon gayud, ang kadautan ko dili ko ikalibot. Gamon mo nga magmatinod anon, ang kasing-kasing ko nga dautan, ug maputi sama sa nibi, kay gihugasan mo man.
kasing-kasing may nungsulon, halan ko sa imong altar. Sama siya sa kordero nga gidala sa dapit ihawalan, siya lamang nagahilom, ugway pulong sa pangutanan. Apan sayod siya ngang atong sala, mao'y nakaingon, siya na sakit kita ang naayo, ato ang kinabuhi. Amen. Sama kita sa ganiro, padulngan kadiya gipahamtang ang atuang kasalanan. Apan sayud siya ngang atong sala, mao'y nakaingon, siya na sakit kita ang naayo, ato ang kinabuhi, iya ang kamatayon, ato ang kinabuhi, iya ang kamatayon. Magampo kita. Ginoo ang sakramento nga among nadawat, magtabang ta kanamo ang among mga pagpuasa, makapahimuton ta kanimo o magdala kanamo sa imong panalipod kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Dagay salamat sa iyong pagsimba nga magidampuay ta nga maka-observe kita, no? Well, nining Lenten season. Yeah, akong i-shout out si Nanay Felicitas Vergara, no? Ako siyang gihilugan ba niya kunay si siya paminaw ani nga atong radio o kana atong mga live. Kasi na ako kang i-shout out na niya kana kada misa nako, no, para malipay pa kasi mong balay ba. Hindi naman siya kalakaw, no? Nasa si balay malipay man siya ba. Sige, paminaw jud imong kuan imong anak kay ako nga i-shout out. So, Nanay Felicitas Vergara, kung naminaw ka karon, padayon sa imong pagampo. Pagmalipayon, no, sa imong kinabuhi kay duawon na jud kas Ginoo, duawon kas mahal nga birhen. No? Dahil salamat, no, sa inyong pagsimba. Ang Ginoo manaka ninyo, ug manalangin kanato ang Dios nga mag-aam sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Ngalan ng Santos nga misa dadaang gugma ug ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Diyos na buo sa kaluoy, ikaw ang among Amahan, magbubuhat, mamulubos, o Diyos ang gatandang, Jesus maluwas.